Sugod na sad. Sugod na sad. Make palitag ko anay tupon. Mututoy man. Naman gani iro yung ani gani nga dagko nga iro nga magtutoy. Na, anasa ka ng sinina bitaw mahabol. Nami sa palitag tupon. Kuya ni palit. Tutoy maguna siya nga na. Babadi tutoy niya mi. Ali mama, dili mama. Ali mama, dili mama. Magtutoy man lang gina. Magtutoy man na intawon. Ang among panggang. Magtutoy man lagi. Ang ka. Ali na. Tug na. Ali na. Magtutoy ang langga ni mama. Palitan man ni tupo ni mama. Kay magtutoy man. Tug na. Tug na. Dali. Mi. Ana na siya diha. Sayang habol magtutoy ron. Kamot oh.